Okay, mayong mudto na usab ka natong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, nini nga itong tulunganon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Babino adlaw na usab karon nga Martes, no, pizza 20 na kini mga higala sa bulan sa Agosto tuig 2024 o padayon kita mga higala sa ato ang pagpanibya dinilang gihapon sa inyong istasyon, inyong tingog, inyong radyo DYWC nagasibya sa kusog nga 5,000 watts sa dial sa inyong mga radyo 801. Nahala no? Ato di ay nga timbayaon usab og good morning ang atong talahurong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager diri sa ato ang istasyon sa Sibulan si Father Ramonito Maata ug ang atong station manager usab didto sa kining Actin Basay sa Happy FM, no? So kumusta na Brother Elmer? O gang sa tanaw si Ma'am Lugatiman usab, no? Kumusta naman ma'am? O ang mga kabataan na siguro ko murag nani apo si Brother Elmer dugay na baya tong dito ko na-assign sa Unas Bayawan nga tig-atuan ko dito sa Actin Basay. Dahala no? May mudto na kanaton tanan nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Esperamos que están todos bien estado de salud, no? Muna kinat sila may gala, no? Esperamos que están todos bien estado de salud. Yan, no? Salud health mana. Estado, state of health mana. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan ato di ay ngatimbayaon usab ug may mudto ng atong talahurong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang tanan natong mga kaila. Of course, ang akong gawiks din ha sa Kalumbuyan, no? Si gawiks Father Christian Durango, kung ako pong gawiks nga doa karon sa Winnipeg, Canada. Si Father kining ang gawiks po nako dito, no? Tuwa dito sa Canada, si Father Onisimo Durango. Hala, no? Hala, no? May mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Pero ari kita panghigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Ang Caritas Philippines pinanguluhan ni Father Tito Kaluwag misuporta sa petisyon nga dili gyud ibalhin ang pondo sa PhilHealth ngadto sa laing proyekto. No, mao kana ang panawagan usab, mao kana ang nahimo usab nga pamahayag sa Caritas Philippines nga pinanguluhan ni Father Tito Kaluwag. Balita mga higala gikan sa Vatican, mga kaparian o mga pangulo sa simbahan dito sa Gaza nanawagan karon nga magpadayon na kining ceasefire, panagsabot-sabot kami tungod sa ceasefire sa nagpadayon karon nga gubat tali sa Hamas o sa Israeli forces dito sa nasangpit nga lugar ug makatukod kini og usa ka kalinaw ug usa ka malinawon o milagrosong kalinaw. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa atong pagpangalagad ato day nga timbayaon usab ug may mudto ang akong mga partner. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay na ko kayo padre. Ikaw Mr. Cheng, okay na ko kay Padre no? Isa ba ay ato ang saint of the day karon padre? Bueno, good question, no? Question, no? Matud pa ni Willie Rebildami, question. Ang ato karon nga Santo Agosto 20, walay lain kung dili si ayan dire no, si San Bernardo sa Clairvaux. Ayan no, Saint Bernard usa kini siya kaabot. Usa man ning abot may galang. Usa kini siya ka pangulo sa usa ka kining Abbey o A-B-B-E-Y Abbey kanang kuan ba kana ba monasteryo no muna nga gitawag siya abbot dili abot lain na pa ng abot kuan man na income kuan abbot okay Abbey man na A-B-B-E-Y nya kanang abot A-B-B-O-T o sa kinat sila abad no pangulo sa usa ka mungha no unya
protected the primacy of the Roman Pontiff. Sa ato pa kini si San Bernardo sa Clairvaux, iya gyud nga gidipinsahan, no, ang kiring gitaw sa primacy, ang pagkapangulo, no, ang pagkapangulo sa atong talahurong kanang Santo Papa. Unya advisor to the Pope. Di po matabang dahil ni di po ni matabang si San Bernardo kay kuano po dahil ni kanang tigtambag sa talahurong Santo Papa. Unya matod pa usa ka theologian, usa ka eloquent preacher, o renowned for his humility. Ayan, no, pagka mapaubsano, no, dili day po ni siya ingon nga may pagkahambog girohon. Kuan siya kana nga bisan tuod kung gilaliman ka ukuan ka advisor to the Pope, o niya kining scripture scholar, theologian, may laking magsangyaw, o niya matud pa kining renowned for his humility. Ayan, no? So karong adlaw ato ang usa kini siya mga gala, no, sa mga nagkuan gyud sangyaw or nagtukod niining usa sa nagpaluyo niining krusada, no, crusade, sa pagmatud pa sa pagbawi sa mga yuta nga nailog sa mga pagano, no, crusade. No, karong adlaw gipahinumduman gatong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, si San Bernardo sa Clairvaux, no. Mo ni siya ang sangay ni Bernardo Makiling. Ayan. Si Father mo ni siya sangay ni Father Bernard Makiling, no, gingamon usab ni Father Bernard, no, kang nasign sa kining nalimot ko sa apelyido mga higala, no, Diaz, no? Bernard Diaz ang na-assign usab. Kumusta na, no? Si Saint Bernard, si Father Bernard Diaz o si Father Bernard Makiling. Nakalaan na ta mga higala sa ato ang catechism. No? Yang ato gyapong catechism mga higala, inline gyapong kini sa ato ang main topic. No? Kung sa ganito atong main topic, no? Gibutang man ni Camille diha, inspiration and truth of sacred scriptures. Nya ato nang napabalo may higala nga kini di ang God is the author of sacred scripture, the divinely revealed realities which are contained and presented in the text of sacred scriptures have been written down under the inspiration of the Holy Spirit. Ato ka nang mabasa mga higala sa Dei Verbum number 11 sa Vatican Vatican II documents. Unya, of course, daghan kaayong mga literary forms nga naa sa Bible. Dili lang na mahimo nato nga iliteral nato na siya pagsabot, kana bitawng literal, kana bitang gitawag bitaw nato sa in English o literal interpretation. Di gina sa pwede nga duman tungod kay ubay-ubay ang mga literary forms nga naa sa Bible, no. Adunay simile, adunay metonymy, adunay synecdoche, no, daghan pa kayo mga higala. Unya, pero aduna gyud mga three main literary forms in the Bible. Narrative, something that is narrated or told. No, niya matud pa ubay-ubay gyud ang mga narrative nga dinha, no, naa sa Genesis, Exodus, Joshua, Judges, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Kings, 1 Chronicles, 2 Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, ug ang mga ebanghelyo, no, Matthew, Mark, Luke, John, ug Acts of the Apostles. So mana, no. So these are sacred texts of Christianity or any form of fiction inspired by the Bible. So mana nga musaw nato pagtuon, no, mana, no, natang muna atong gi-build up na topic mahingala, no, how to study the Bible. Of course, ang atong unahon pagtan-aw ang Old Testament narrative. Batud pa, we should remember that the Bible is one unified story, no? Ngano man nga ang Bible usaman ka unified story. Because according to St. Paul in his letter to the Corinthians, first letter to the Corinthians, chapter 12, verses 11 to 14, apan maurang espirituha ang naghimo ni ining tanan. Usara ka espiritu ang naglamdag sa mga magsusulat niini. So muna nga unified story gud na, although expressed in so many ways, no,
muna nga aduna gyud panaglahi sa pag-interpreta. Pero kung tunahon mag-iyahay man tuod tag interpretation, pero kinahanglang magkahiusa ra gyud ta sa usa ka purpose. Unsa man nga kita kanunay magsunod sa nga kanunay kita nga magkahiusa. Although nga wala mo na ginatawag sa in English bitaw no university, unity in diversity. Although we have different interpretations of the Bible, pero we should be united in one faith. Kaya nga naman, usara man kapag tuo, usara man ka espiritu ang naglamdag kanato. Muna nga ako nanawagan jud ko gahapon nga kung mahimo kitang mga relihiyon, Christian religion, dili ta mag-away, maghiusa ra ta sa usa ka pagtuo. Although nga managlahi ang ato ang interpretasyon sa Biblia, kay managlahi man lagi ang matud pa literary forms nga gigamit, pero maghiusa kita sa usa ka pagtuo nga kita usara ka katawhan nga nag-ila sa usa ka Dios, that we are one people believing in one God. Oh, klaro ba? Nakaroon padayon kita mahigala. Of course, number 1 kuan man to no kanang we should remember that the Bible is one unified story. And number 2, kining gitawag nato og we should know the difference between descriptive and prescriptive passages of the Bible. No, descriptive ha, D-E-S-C-R-I-F-T-I-V-E, descriptive, taken from the word describe or description, no. And of course, naputay prescriptive, no, P-R-E-S-C-I-R-C, no, P-R-E-S-C-R-I-P-T-I-V-E, prescriptive. Pero pag kanang prescription ba, kanang prescription sa usa ka na mo na yung mando, no, or usa ka command. So muna nga ang duna di ay mga prescriptive passages in the Bible. Sample ana kanang 10 commandments. Thou shalt not kill, thou shalt not commit adultery, thou shalt not steal. Ayan nga, no? Muna siya mga passages sa Bible nga matawag na itong prescriptive. Kay nagtudlo ba, nagkuan man, nagsugo man. Pero na po yung descriptive, no? Sama sa kining gitawag na itong Genesis. In the beginning was the Word, and the Word was, ingon niya na ba? No, kanang sa Genesis, no, muna gitawag po natong descriptive. But all of this, no, dili gini siya managlahi. Although nga lahi ang mga tema, ang content niini, pero at least sa ako na ginaingon, usara gini ang espiritu nga naglamdag ni ana. Although there is a descriptive, prescriptive, pero sa maning prescriptive, naghatag kini og kamanduan. Unya kining descriptive, naghatag kini og hulagway kung unsay mga nang panghitabo, and we are not bound to follow, or we are not bound to kanabitang oblige. We are not obliged to obey. Ngano man kay kuan man na siya descriptive. So wala walay klaro nga gitawag nato og pagsugo din ha. It could be nga imong sundon, or it could be nga dili nimo sundon. Muna nga adunay mga parte sa Biblia that we should not literally interpret. Ngano man tungod kay kuan man na siya, descriptive ra man na siya. No, descriptive ra ba? Gituduan ra ta kung unsay mga nagpanghitabo, pero ingon nga atong sundon ang iyahang gisulti din na depende na nimo. Pero og sa ato pa nang pagtulunan, dili pwede ra dili. Oh, klaro ba? Kaya doon na may ganito. Descriptive are commonly found in historical books like kining Chronicles 1 and 2, Samuel 1 and 2, and the Acts of the Apostles. Kuan siya descriptive, gikuan ra gini siya kanang gitudlo, pero magdepende na no, magdepende na siya, no. Niya ang prescriptive contains they are described to us, or exhortation we are to follow. Panalitan kanang prescriptive, muna siya ang kining mga gitawag nato og kanang pagtulunan nga angay gid natong sundon, no na. So muna ato ang tun-an sunod adlaw ha, kining descriptive o prescriptive passages. Ato gini siyang hashasan, no, aron gyud klaro gyud nato ang asa ang prescriptive, asa pod ang descriptive, asa ang mga lugar nga pwede gyud natong iliteral pagsabot, asa ang mga lugar nga ato rang basihan sa ato ang pagpanabot. No, klaro ba?
Ang sa ganito ang kinitawag na naa sa Bible, there are the difference between descriptive and prescriptive, no? Kining sa ganito ang prescriptive contain commands. They are prescribed to us or exhortation that we are to follow. Descriptive contain description of various people, actions, or events we are not bound to follow. Ayan, no? Sa pa, angay na to na siyang paanon ha. Angay na to na siyang pamalandungan. Sample sa prescriptive, 10 commandments. No? Klaro na prescriptive. Kining sample sa descriptive, Genesis. No? Kada bitong gihulagway ra ba kung giunsa no paghimo sa Dios ang kalibutan. Nay mga pagtulunan din ha, pero pwede ra pog atong pwede ra pog dili nato tumanon literally. Tumanon nato ang pagtulunan nga naa din ha, panalitan kanang paghimo sa kalibutan. Nay pagtulunan din ha, sa pasabot niya ang Ginoo may naghimo sa kalibutan, suagi og pagtahod sa Dios atong ampingan. Ana no? Pero ingon nga ato gina isang literal pagsabot ng Genesis, adi na pwede kadili man na siya prescriptive. Descriptive raman na, gidescribe raman kung giunsa paghimo sa Dios ang kalibutan. Klaro ha? So ato nang tun-an og maayo ha, kining descriptive o prescriptive passages of the Bible. Importante kana siya no kay aron nga aron pagtuon nato sa Biblia dili ta mga salaag no kay ang uban ang descriptive gihimo man nilang prescriptive nangasalaag. Ang mga prescriptive gihimo man nilang descriptive nangasalaag no. Muna ginaingon nga daghang kayong managlahi nga interpretation niya. Ang uban ra ba kung para nila eksakto na gyud sila manaot na sa uban. Muna kita nahimo tang biktima ni ana no nga ang mga laing pagtulunan tungod kay nagtuo sila sa ilahang kanang descriptive nga prescriptive gidaot po tinuon ta nila. Sometimes ingon ni ana pero dili rata ingong masuko, but we have to defend our faith, ang ato ang mga traditions ato nang panalipdan kay lisod man pug kaayo og naanay tawo nga gustong muguba sa imong balay imo rang pasagdahan no. Naanay magdaldalag martilyo kay tangtangon na ng imong pultahan. Miingon ka sige tangtanga ra na. Dili imo ginang buyagon, imong dipinsahan ang imuhang pagtuo mo po na gihapon no. Klaro ba? So wala no nga sa ako na ginaingon kagahapon. Thank you very much Father Darwin ug mga si Brother Paul no. Salamat kay ninyo ha nga inyo mga daghan pa kay mga bulanon, believe ko sa ko ang mga sano no. Ang atong mga sano man ilahang mga angga sa mga bulanon no. Sano ana no. Salamat kay sa atong mga sano nga mga bulanon nga mga pari ug mga kamadrihan. Amot ug naabay madri nga kuan. CFD murag wa man siguro mga madri kuan naman gining ilaha kanang gitawag nato og mga charitable mga madri tukod eskwelahan, pakaon sa mga pobre, tambal sa mga masakiton, pero di ka kadung og madri nga makigdebate. Murag ako kadung og madri, I don't know, pero murag wala. Kalagmitan gyud sa makigdebate. Abisan sa mga laing relihiyon, murag wala may mga pastora nga makigdalis. Kalagmitan gyud makigdebate mga pastor. Wala man ay problema basta healthy arguments lang ba. Magpaminaway ra, no? Paminaway ra unya in order to come up with one unified idea nga usarat ta kakatawhan nga nagigilamdagan sa espiritu sa murag yapong espirituha ug busa maghiusa kita sa lamang nga pagtuo. Muna gitawag nato sa English og ecumenism. Ayan mo pa ato po niya ng tunan mahigala ha. Klaro, dinilang gyapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Luntabot. Maana milit na usab ka ninyo ug manalangin ka nato ang Dios magkagahong sanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.